Luming gabiin na nasa ta sa atong nga programa, no. Naata sa Hebrew 12. Ang title diri kay nag-ingon siya, ang disiplina sa Dios kanato nagpamatuod sa iyang gugma. So kada day kay disiplina unta nay gugma day Ginoo nato nana. So atong tukion, no, ngayon sa diri. Verse 1. Karon bahin kanato kita sama sa nagadagan sa lumba nga gilibutan sa daghan nga mga tao nga mao ang mga nagpamatuod sa ilang pagtuo sa Dios. Busa biyaan nato ang mga sala nga nagahawid kanato. Ang tanang nagababag sa atong pagdagan padayunon tagayod ang atong pagdagan hangtod sa katapusan. Isentro nato ang atong huna-huna kang Hesus nga mao ang gisangtikan sa atong pagtuo sukad pa sa sinugdan hangtod sa katapusan. Giantos niya ang paglansang kaniya sa krus ug wala niya isapayan ang kaulaw tungod kay gihuna-huna niya ang kalipay nga dawat niya unya. Ug karon atuan na siya nagalingkod sa tuo sa dapit sa trono sa Dios. Na nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ato daw isentro ang atong kaugalingon atong hunahuna nga ato sa Ginoo. Ang ato kang Hesukristo, no? Ato kang Jesus Christ. Ano man kinahanglan nga sa kang Pedro, arita kang Pedro kadiyota example. Si Pedro pag ingon sa Ginoo nga pag tan-aw nila nga nilakaw ang Ginoo sa dagat, ingon din si Pedro nga Ginoo palakpak ko sama nimo. So ingon din Ginoo naling are. So siya ra gyud ang agresibo, no, sa 12 ka mga tinunan, mga apostoles. So pag adto dito nya take note ha, sa layo pa si Pedro sa Ginoo ba, no, distansya pa siya sa Ginoo nga layo pa to, no, ingon ang Ginoo dali nga re. So subsub siya, no, nakalakaw siya sama sa Ginoo nga sa dagat, si babaw sa dagat, no. Kunya pagka hiduol niya sa Ginoo na gitaw siya ingon mga pagkahiduol niya sa Ginoo, so na feel niya na kung nakita niya ang hangin o ang balod na naunlod siya. So asa dapita si Pedro naunlod, sa layo pa siya, tinguha gid niya mahiduol sa Ginoo. Ug sa diha nga nahiduol na siya, takwahaw nga naunlod siya ba, maingon sab sa atong kinabuhi nga dili ta magkumpiyansa ba nga duol ta sa Ginoo, naata kanunay diya sa Ginoo, nya sakalit lang murag napanlimutan bitaw na naadayad ang Ginoo sa atong duol, na nakumpiyansa ba nga nitutok sa kahinaon. So pagtutok sa kahinaon dito naunlod og diretso. Pero pag inon niya nga napo sa Jeremiah 33:3 nga mutawag lata siya, sa pagtawag ni Pedro sa Ginoo girescue din siya sa Ginoo. Unsa giingon sa Ginoo, pagadyo tay sa imong pagsalig. So ingana sa atong kinabuhi, no, na bisan o mo na giingon niya bisan pa og duol ta sa Ginoo nya naa ang subasko, naa ang gubat sa kinabuhi, naa ang bagyo sa kinabuhi, na kung mutawag lang ta sa Ginoo
rescuehon kita sa Ginoo. Ito pag-ingon na di lang ta mo kumpiyansa gayon, no? Bisa karon nangalagad ta sa Ginoo, di kita mo kumpiyansa, no? Dili ta mo kumpiyansa nga kita naa na ta diha dapita, o naata sa kahinaon, di lang nato tutukon ang atong kahinaon, atong tutukon si Kristo, no? Atong tutukon si Kristo, wala tayo laing tutukon ang Ginoo lang. Nga gitawag sa ingon ba nga wa naman siguro kasulbaran ng problema, ha? So muna nagkahinay-hinay siya kaunlod, unlod siya. Maingon sab sa atong kinabuhi na mga problema ang ialaw sa Dios kanato para pagpalig-on sa atong kinabuhi, pagpalig-on sa atong relasyon sa Dios. Wala na nagpasabot nga tigaan ka og circumstansya, mga kahinaon diha nga gitigaan ka ana na wala na nagpasabot nga wala diha ang Ginoo. Naa sa kabugat, tawag lang ta sa Ginoo kay naari gid siya, no? Wala na nagpasabot nga bisag duol ta sa Ginoo wala na tay mga bagyos kinabuhi, mga gubat sa kinabuhi, naagi na siya para pag-ila ba, pagdisiplina. Unsa giingon diri? Disiplina, no? Disiplina sa Dios kanato nga nagpamatuod nga kita gigugma sa Dios. So ana lang abot diri aron dili kamo maluya, giingon siya, no? Dito bitaw sa krus si Kristo wala na ulaw. Anong ingon to? Wala na ulaw, hoy hubo beto siya sa tanan, no? Wala nagpabilin siya di ato mo nga iyang huna-huna nga sa umaabot ba nga iyang ikalipay. So niabot na gyud. Sige rin, o karon ana tuan na siya nagalingkod sa tuo nga dapit sa trono sa Dios. Aron dili kamo maluya o dili mawala ang inyong pagtuo, huna-hunaan ninyo kanunay. Sa gingon, aron di daw mawala ang pagtuo, huna-hunaon kanunay kung unsa ang mga pag-antos ni Jesus sa mga sa mga makasasala nga nagkigbatok kaniya. Ang tinuod wala pay gipatay kaninyo tungod sa inyong pagbatok sa sala. Tingali nalimtan na ninyo ang tambag sa Dios kaninyo, isip iyang mga anak. Dili ba ang kasulatan nagaingon, anak ko, paminaw kon disiplinahon ka sa Ginoo, ug kon badlungon ka ayaw kaluya. Kay disiplinahon sa Ginoo ang iyang ginahigugma, ug kastiguhon niya ang tanan nga giisip niya nga iyang mga anak. So klaro, no? So glory to God na pagdisiplina lang ni sa atong kaugalingon, no? Pagdisiplina sa Dios kanato aron matulid kita sa atong kinabuhi, no? Busa antusa ninyo ang mga kalisdanan nga nagaabot kaninyo, kay kana pagdisiplina sa Dios kaninyo tungod kay giisip niya kamo nga iyang mga anak. Dili ba nga wala may anak nga wala disiplina sa iyang amahan? Kung wala kamo disiplinaha sa inyong sa Dios sama sa gian sa tanan niya nga mga anak, dili kamo niya tinuod nga mga anak. Dili ba gidisiplina kita sa atong mga sa atong mga tawhanon nga amahan, ug ania gitahod nato sila, nanlabaw pang dawato nato ang pagdisiplina kanato sa atong espirituhanon nga amahan aron makabaton kita og kinabuhi. Amen. Ang atong mga amahan dinhi sa yuta nagdisiplina kanato sa hamubo lang nga panahon apan sumala lang sa ilang mahuna-hunaan nga makaayo kanato, apan ang Dios nagdisiplina kanato alang gayud sa atong kaayuhan, aron mahimo kitang matarong sama kaniya
sa panahon nga disiplinaon kita, dili kita malipay, hinuon maguol kita apan sa kaulahian kini nga pagdisiplina magkahatag ka nato og kalinaw sa atong kinabuhi tungod kay pinagi nini matulid ang atong pamatasan. Amen. So ing ana di ay daghan kay tag maagyan nga makalisdanan, mga tanan no? Pagdisiplina din na sa Dios kanato aron matulid atong pamatasan. Atubang batasan nga baliko ba kinahanglan tuliiron sa Ginoo aron nga sa panahon unya nga mobalik siya na makaplaganta nga nagapamuhat gyapon sa Dios, no? Nagapamuhat gyapon. So ana lang tutok ta sa Dios, dili ta mo tutok ngadto sa atong mga kahinaon, no? Dili sa ta magtutok sa atong isig katao, adto rin kita tutok sa Ginoo kay ang Ginoo mao'y walay sala. Amen. God bless.